sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga kasama, mga higala, ang atong magtatampo karon pinadaso sa kababay nga nagpatago lang sa ngan nga Joy. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ria Arellano. Kagalaan, ang atong magtatampo si Joy. Kini akong problema bahay ni sa kumbana nga may pagkahambugiroon ba. Ug kung nganong na problema ko ani niya, ingon magud ini ang mga panghitabo. Ang pag-ibig kong ito, luha ang tanging nakamit buhat sa'yo. Kaya sa may kapal tuwin ay dalangin ko, sana'y kapalaran ko ay magbago. Ay, uy, kinsa man yung sakinan nga may hunong sa among tungod, isa ko tayo sakay, anak. Uy, Sige, kamula dito ha. Katultol mang kakaspurman taon. O, sige. yawards ko. Salamat sa iyo pagkatulog ko ha. Sige. Ang may laki mo din akong bana, ang but-buton. Sige. Pagyot. Ikaw yapon ako ako. Ngilngiga, Sunod ha, ah. ang project. Salamat, Purman. Ngilngiga. Ako, Purman, gini ka. Sige, salamat yo. Sige. Kuya, wag ni mo kusmeron, hinato na dahi kag auto. Ay, noon sabi ya taon ka. Amo to Purman, oy, nagkato na mo. Pero katutuhan na, order to nako. Unsay kan? Katong kuan ba, katong Order ni mo, di masasada siya pe. Under tingay ni mo. under. Unya wag ka mauhaw. Engineer ka, ihatod lang kag auto sa kapurman. Order Sa Bisaya pa, pobre ka nga tao. Sa nimo ay abi kay Purman, pobre nga tao, berbida sa nimo. Di ba na poor nga pasabot pobre taon? Double O man ang poor. Kanang Purman usar man F, Purman man na unsa man taon ka. Usar ay O na. O skanding? Wala hatag nila nimo. Mao nay ipanghatag nila nimo. Saba diha, oy, o skanding gaganahan ka. Ara ko bagikitagaan ni tagaan kag uskan di Kapoy nimo. Taka man lang gitaon ka ay. Di ko dawat ina. kag basa. Mangilog kag diin mo. Abi mo na ko ako isunod, imuham na gyapon. Mao na diha. Pataka man lang kita kay. Di ka mudawat og ginana, di ko mudawat yun na gawas pa. Di taon ko makaon na ng kanding, ha? Samot nag-o pa yun. Ikaw rin kontraktor bugo. Kontraktor maka ka. Oh, ikaw siya, kontraktor ko. Pwede ako sabi, oy. But ragi ga ayo nimo. O sa? Saman. Ha? Inom mo kayo. Tunulan niyo sa botilya. Dati project sunod ha. Kamu nang gyapon. Oh, sir, pila may ato na, sir. Tal, dalyo. Ay, inom na. Dalyo na unsa taon ka. Ay, sige lang kag Ali. tungab. Tungawan ng fighter. Why? Labi, inunang tungabon. Pero, sultay sa diyan. Unsa ka? Ha? May pila mo na, sir. Engineer Talyo. Oy. Engineer Tugalhab. Og Foreman Manghuyab. Ha? Kanang sunod atong project, ako rin bahala ninyo, anak. Basta kay pirma lang yun mo, pirmahanan dito, okay? Di na ma-disquid. Mano ba ni Squido man kontraktor ba? Pakong lang oron yun, ha? Ay, Naunsa mo. ay. Ako may mo daw sa bidding sa nin. Naunsa na, ibaw na yun mo na ako, di ba? Engineer ko, gwapo kay kong sakinan. Na ay payaw sa kilid. Pero, ay sos, nga ako'y nag-handle sa kontrata ni maunang makuha yun ako o makakuha yun kong laing engineer nga mako'y mo katrabaho sa akong project. Akong madayo na galing akong project sunod, kamo na akong kuhaon diretso. Galing yung madawat ro, katunga na sa akong ihatag ninyo sa akong project nga umabot. Okay? Excuse me, sir. Excuse me, ha. What's yung day sunod na tong project, sir? Poor man, ha? Poor man, ha? Poor- Kini sunod itong project. Kita rin na sayo na next. Gitawag kining project nga Ghost Project. Kanang inyong mga naong ngayon tayo ani. Kay inyong naong mura Ghostbuster! Ghost Project. Project? Ghost. Di ka na, delikado, engineer, sir. Kay mo kabalakan, unsa mo mga ihas. Gusto mong muangat sa inyong panginabuhi, ha? Aremo sandig na ako. Oh, saban. Ara, misandig mo, sir. Sandig kay Dato mo basta rin mo na ako. Engineer, Ha? sir, kung mauna, sir, murag, sir, di bitaw, gud na makatuwa ni engineer, sir. Di Ha? kami ka makatuwa na. Hindi yun mo makatuo. Ano man? Ano rin mo makatuo? Ha?
Mangita mo evidence? Bitaw, bitaw, pre. Engineer, sir. Hindi na detalyo. Ayaw niyo dungagi ang mga lista sa mga engineer nga mga ugobs. Engineer, sir. Unsa to? Tiwason taning projika. O ginigumana ni. Doon na dayon tay laing proyekto. O nakanindo na proyekto ha. Kay watay hago wawat da noon sa man mo oy. What the hago, sir? Nga naman, engineer, sir. Purman. Manghoy abida. Pirma lang mo kinahanglang pirmahan. Ha? Okay ba? O ang kwarta nila! Noon sa mga Unsa de, unsa, sir? Bitaw, sir. Unsa ni project ka, engineer? magtukutag. Kasilyas! Ang tinuod, wadyo ko'y kalibutan sa kalihukan ani akong bana, hambugiro lagi. Ang panday, gihimong kurman. Sila nga mga expert sa pagpamanday, mga hambugiro kaayo kay engineer na isang pit. Pagkakanahan aning mga tawhana, may mga angga gini sila. Sila buriton, butbuton ug atikon. Unya to, Uy, hala. Hala na sa engineer o. Ako para ganti. Daw uy, mantag magkahuwam ko niya kwarta da. Dala siya. Hi, engineer! Oh, uy! My goodness! Recorded by X Thunder Gaming. Hi, engineer! Oy! Who you are, ha? Who you Hala, are? oy, daw uy, kalain ni mo, engineer, oy. Wala ka magkailan ako. Nalimot ka, katong nag-eskwela pa ka, at gani ka magutangan sa tindahan sa kong mama. Gawa. Kiningon sa mayato ni mo. Ako ang lagi, engineer ba, kanang... Kadit. Tabagon sa ko ni tawag ha. Kadit. Hello? Oh, yes. Oh, pila? 10 million? Oh my goodness. Kagamay rin ko na, anak. Mahuwa mo idros bangko, anak. Oh, make 850 million. Ay, ako kasula pa. Ha? Ay, ko kasula-sula, ha? Kamu pa'y manghuwa mo og kwarta o niya. Pakawawan pa ta ninyo. Oh, sige. Manawag na ko sa bangko. Ako lang transfer sa imong account, okay? Sige. Hala, uy. Oh, lagi. Kortahan aning Automatic engineer, na. uy. Oh, 150. Or 50 million lang, ha? Oh, sige. Oh, sige, bye. Excuse me. Sa kulit to yung tuyo na ako. Ay, kuan lagi, engineer ba, kanang manguwam to ko kwarta. Oo, ba? Pila man? Bisag, kuan lang, 10,000 lang, engineer. Kanang dili ko mo release og kwarta ko dili makaabot og milyon. Masok pag tinuod lang. Muo ko mo adto sa bangko taon. Nya mao na i-withdraw na ko 10,000. Kaya actually dito sa bangko ko taon maglilinya mo taon na. Nya mao ra ko linyahan dito. Oh, it's very ashamed. Kadiyot. Tubagon ko rin nawag ha, kadiyot ha. Ala, uwa malagi ko kadungong tambibag. Gibiyot ako. Ako rin vibrate. Vibrate na ni. Mao ba? Excuse na. Hello? Oh, sweetheart, where are you naman, ha? Okay. Kuan, here na me. Yes. Yes, sweetheart. Honey, my love, so sweet. What I can do for you, that you cannot do for me. Huh? Okay. How much? Oh, 5 million. 5 million. Okay. Manawag ko rin sa bangko, ha? Kaya ako pa ipacheck na ako kung asa bangkuhan ako kuhaon kanang kantidara. Kayo no naman, di ba? Dini sa Pilipinas, upat ra ka bangko ang akong depositohan sa akong kwarta. Wato'y labot katong mga bangko nga tuwas-gawas. Okay. Tawagin lang ko balik, okay? Okay, sweetheart, honey, my love, so sweet. So, pila ka nito? 5 million? Okay, sige. Enjoy lang ka diha, ha? Kay busy kayo ko diri. Dagan kayo mga proyekto, taon mo pa mahuman. Oh, mura kong si Kusyal Roque Desta Caminto, dagan kayo mga proyekto, ha? Gani, di pa ikarsada nga, bungkagunon pa ni, ha? Basay wa pa maguba. Okay, sige buddy. Oh, sige, honey, sweetheart. Okay. Enjoy your life then, ha? Okay? Bye-bye. Okay. Ay, hindi. Kuhaan ka nang... Uy, what happened sa iyong hair, ha? Uy, bungkag ba kayo mong hair, Inday? What happened? Kanang hangin kaayo, engineer, ay. Sige na, engineer, ay. Pawa man ang kwarta, Ano engineer. yung kikas karon diri taon? Unsa mo di mo kasabot? Kung okay ka, ikaw lang sa daan ng halin si Bora.
Naninda na di kag tempura? Actually, pawaan sa kong stress kayo sahay. Kapuyan kong ihap sa kwarta na ako, niya ihatod ko sa bangko. Mao nga, pawaan na ko stress. Mao nindal na kong tempura, yung mga Facebook, quick, kikiam, pagbaban pa. Sige na lang, Engineer Oy, di man kagkakapahawam. Sige na lang, Oy. Alimuta sa Oy. Kinampak ni Bayan eh. Gitang-tang hinoon duha ka tulis taon sa dapit sa indugan. Kaputi. Nakita ang duha ka bungtod sa Mount Diwalwal. Kapag-higol diha. Mura, ako nakiduwal-walo na ako. Sir Oy, ado na lang ko, Sir Oy. Ado lang ko sa tour pumanguang. Sige. Ing na lang ako igasugo ni mo, ha? Aron di kanila si Ayon, kayong tuli ako may nagsugoan ng mga turko. Di ako igatag og puhunan taon. Ha? Napautang ko din, Yan, nagpautang ko. Ako lang may naghatag ng puhunan sa mga turko. O sige, so let's go! Diin man ka, oy. Kuanday ka nang dito ko sa mahalong restaurant ay kay doon na tayo transaksyon ganina ba. Nga akong gikamit dito na ako gikamit up nya kay naam kay bagong mga negosyo nga among tukuron sa Kusme, hoy. Di gani ka muhunong ana imong butbut, no? Awag ka na ako. Mahinay kanta ka. Tubag ako giin ka. dito ko suki ako sa kanang pungko-pungko sa may labangon day. Anong karon pa mo kana uli? Ganyan na mga kanila ka, oh. Sorry day. Suri karon. Usbaya ni ha? Kanay mo pagkahambugiron no, kanay mo pagkabudbuton, kanay mo pagkaburiton o pagkaatikon, undangan na na. Kay wala ko makauyon ana, nakasabot ka? Sobra na kay kakagara da. Inyong kahambog, undangan na na. Kung dili ka gustong ipa-investigar ta ka Senado. Ano investigar mo taon? Ikaw ha? Ikaw ngano? Ngano nagpalit sa kagbagong kariton? Nga wa mo to maguba ang kariton ni Mustimpura? Ako anday kining. Pilay-palitin mo to. 5,000? Kamahal ato? Iutang to na ko Ricky. Palit tungod kay sa kanang payong. Bukon tinuong ka tungod sa payong ron. Di palit ka sa kariton, kamahal kay tanan tungod sa payong. Nindot yung Ha? payong. Nganon di man lang payong mo imong paliton parawa ka? Bitaw day, ang payong naman tayo akong gipalit na to. Nya, mahal man ka 5,000? Na may pakaping kariton. Oh! Agoy, Paraw kanda ko. Engineer ko dayo. Engineer lang diha. Ma-engineer ka rin yak anti ka. O yab anti ka ng tubig init. Iuli nito ha. Iuli kid ha. Day, Joy. Noon santo ni Rosawa, di mo mga umasakay ba o na siya hinanggaw rin ako. Ang yun Pre! Engineer! Yan, nasang laing langaw ay. Ay, langaw naman kanahan dali. Oy, Purman! Purman, maguyab! Sa'yo kang mo advance, ha? Nyari ka kayo mo advance, saan ka? Engineer, unsa man tong bag-o na tong project? Dayon to? O, dayon to. Unsa man to? Building o krasada? Kasilyas. Silyas de. Oh. Ngong ititoy. Ito, pre. Ari ka na tong ko, pre. Ano naman? Imong uwag ako. Oh. Undangon na ni nato ato ginagaw, pre. Kaya suko na ako kumander. Undangon na nato. Hindi tamang hinambog, ha? Kulutahon ko sa oras. Basta busaw pa ko. Unsaw ka, oy. Iyo, pre. Mihawang ko na itong kabungbo. Abida ning parijunjun to muna. Kapitan, kasbasak yung hinanggaw. Yawag ka. Pero kung gusto nga, mauwaw siya. Lain ko no kayo, di namot nato. Lain ko no kayo magpadayon. Kung mga ang dangon na nato, pre, ha? Magbinutaan na ta! Recorded by X Thunder Gaming. Siguro ka, pre. Usap na, di na tamo sa bato. Lagi, usap lagi. Tadi mo kapato. Kasi asa rin bang over, eh. Bungkago na to atong grupo. Bungkago na. Ang grupo nga the Flood Squad. Lindot, unta to pa. No, bitaw. Ilis na to, the crisis man. The crisis man. Crisis man. Uy, magbinot na tayo. Huwag tango na to atong grupo. Karang mga but-but, mga burit sa atong grupo. Huwag tango na to na. Ito pre. So, wagdangon na itong katong tinogan na ito nga engineer og Purman. Purman, whole day. Ala, paano to? Or ano na to? Magbagong buhay na tayo pare, okay? Sige pre. Kaya ako, masood lang ako pagka-limister. Ha? Usa ka? Mag-limister lang ako. Limister, ha? Linda, sa din mo. Asa ka mag-limister? Ha? Huwag tango na lang na nato atong bot-bot, pre, ha? Boret, huwag tango na. Asa nang atik-atik na to, ha?
Magbago na ta nung unsa. Mabitaw mo sulod ko pagkalayman, pre. Kay bagbag-o na ko. Bagong barong, bagong sapatos, bagong panlit ba, bagong garsones. Layman gud ko. Ang porbida sa demo. Ha? Di ba katuhuan, ha? Oh, Pisag ka na imong isulo. Tara, bago. Pero imong naong, daan na kayo, pre. Why, mahimo din ha, taon, kung magbinuang ka diha, magliman-liman ka, ha? Kung sa plaka ba ka, wala scratch ka. Ay, nila magliman kay, ang mga gipang-amot sa katawan. Kuto na di mo! Ida. ikaw sa bitaw. Ay, Lingaw ka nga, magbag-o ka. Pero hinaway yung gigihapon ka. ay, pre, way kaso ni ako pagsaway-saway taon. Kay ang akong gisaway, panuway! Mga magliman. Saan mo lang koleksyon? Perot. Buti pa sa pre. Panuway ko, ha? Panuway ba ko? Dili ikay panuway, pre. Ang nga sa imong lawas, mo ni panuway. Basta! Di na ako, ha? Basta! Di na ako, ha? Unsa man ta ka? Asa ba ka? Hoy! Asa ka, oy! Asa ka, oy! Agto na ko! Bida. Lakaw yun ay. Engineer! Bangag sa lubot. Bungot si Toy. Ni am ni panuhak na ko. Kuyong sila do. Ay, salamat ka nakit ang tayo ka, engineer. Ma-excuse ha. Kaya ito bago ni na ako akong caller. Ay, madiritso na lang ta. Asa dito? Sige na ba? Bawa magkukwata kay madiritso ta dito. Asa? Basta nahibaw na ka. Katong dadaan mo na ako. Usa? Daan pala ikaw ang milagro, jutang animala ka! Abang ang ginoo ko taon. Naunsa man taon. Patay na ko ani. Patay jud karon. Patay. Patay jud kang engineer ka nga wa kay lisensya. Ulurog ka pagka-engineer. Joy! Mao ni akong problema kay kini akong bana mao ni hari-haris mga butbuton. May kay mudag pa mutbut labi nagbabay mo oy tiradahan. Karon nasakpan na gid nako. Unsaon ko ni siya? Unsa man kamo ang pasultihon? Joy. Okay, sendo na ito karong adlaw. Si Inday Joy ati pres. Joy. Lagot siya ni yung bana kaya bugiro Kay. kay ba magpa-kontraktor bisag way lisensya magpakuan. Bisag way lisensya ha. Pero naagi project ngano kana ati pres niya napay mga ghost project. Na perbeda yang gubuta ring atong nasod ron tungod anang mga flood control ghost project unya kaning mga uban nga mga kontraktor nga ngilingig kay mga sakyanan ati pres. Mutlang unya kita may nagilaid sa kalisod taon iniguan porting bahaas atuang dapit ug unsa pa na diha. Mao ni nga lagot ti siya si Joy kay tungod lagi ani problema sa Pilipinas ron ati pres. Nya nagapil-apil pa iyang bana nagpa-apil-apil nga kuan ko siya kontraktor engineer ana perbeda. Unsa ba ito ikasultian iti pres para nako di na maayong buhaton nimo dong kay init ba kay mga tao na ron kanang mga kontraktor nga grabe kayo nya bot lang ita kasabot tinuon lang may bawa na nila iampo lang ta natin pres ni Mama Mary birthday barong Mama Mary sa tong record iampo Ang pag-record happy birthday ni Mama Mary. iampo mi ma taon bam Lan, nakainom mo na dihay mga usa sa itong mga gospel reading nga niingon ang mga apostoles magtutudlo nganong nabuta man ning tawhana sikad sa pagkabata ug hangtod karon sa ba niya og siya mga ginikanan inumlom ka na ta wa ko kay lundom sa ibang naanat ebanghelyo nga ang tao nga buta kitambalan Jesus unya naayo ning mga apostoles buta siya sukat pagkabata hangtod karon silot ba kana niya o siya mga ginikanan o sito bag ni Jesus Goliath wala kana nag-ingon nga nabuta siya sukat pagkabata o di ba sa mga ginikanan gibutaan siya sa Dios aron madayag ang gahom sa Dios. Ang buta ko pasabot ang kanimo panghitabo bitaw karon pareha sa tunasod karon daghang mga anomalya unya na bulgar na problema ka gospel reading wag tuyoon sa Ginoo aron madayag ang gahom sa Dios kay murag nagalimot na ta sa Ginoo. Basa Old Testament Sirach 23 verse 19 in English ra ba ni atol lang hubarog mubo Sa niya pagtuon mo di mi kasabot. magtital gi ko man nang English niya. I'm so good kiti paniud to. This man is only afraid of other people. He doesn't realize that the eyes of the Lord are 10,000 times brighter than the sun. That His is everything we do, even we try to hide it. But pasabot nga, ang mga matas Ginoo sa ato nang gibasa sa una pa nga, 10,000 kapilo kahayagon kay sa utang utong tutok o nakita sa tanan. Mao gani karon nga nabuking na siya. Apan katong pag naabtan sa siyang asawa nga doon na laing babae, dili gito niya kabit Goliath. Dili oy. Una one night stand to niya. one night stand ra ato ta sa Manguha yung mo gidada na kwarta.
Oo. Manguam. Pero lakto di istorya kanang okay man ang taog mga yun aning mga proyekto unsa na kung tininuod og sa karapang katigwangan Goliath diniyos. Dili. Unsa nang dili tinarong Goliath ang tawag ni Yoyoy monkey business? Monkey business, ana. Naninda ka og tamatis. Mao ba? Monkey business. Ano ang term sa gamito na nang magbinuang sa negosyo monkey business? Dili wala laing magamit. Mga hinanggaw, inunggoy nga kanang monkey business dito sa Manila, bang kanang murag kana bang dautan nga negosyo ba kanang mamaligag unod, mamaligag kuan mao na siya. Nya magbinuang sa asawa, magkuan basta lain na dito ipasabot sa ilaha monkey Kasi nga business. tatong Cinder Goliath. Si Inday Joy. Inday Doy, kanang naang madunga ganay mong bana kay kanabitaw mo attend ta og prayer meeting even sa couples or diba sa handmaid o asa nga mga communities. Mingon na sila sa sharing ay Lord pasaylo ako sa kong mga gikan sa o ngadto sa kong tiil. Sa tanan ako sa pulong og sa buhat. Ngon ana bitaw no basig malagdagan na kay kanang naang inikaw man mong gudaan ni Goliath kung siya atong pagkinabuhi, paras na ako, di man tingog limpyo ta, kanang pangayuan mo kung kuno taghusay inig abot. Abot ito. Di man mo tanang Ginoo, engineer ka, kanang kontraktor ka, congressman ka, ang abot ito, pangayuan kuno taghusay. Bukulisot ko sa ito itubag, no? Ingana na lang, Ma'am Joy. Sa ato pa bam kanang dili din na mulisod ta utsay. Sa ato pa dili na tinuod ay nga kanang kuan bam kanang naay mo TV nga ipakita nato nga mao na imong mga binuhatan sa kalibutan inana dili na mao. Mao gani nga pangayuan taghusay. Pangayuan taghusay unsa imo mga buhat kuan man ko San Pedro kay magem tas gate ni Senyor San Pedro. Kasi kun wala man kuan na sa kanila diyan kuan diyan mapsad mi social media unsa man imong gikuan unsa man imong gida. Ingon ana no muna nga dili gud ta kay pung padili tong gibasa ang yalgi mga mata kita ka utong tutok rong bubuak katong o sa kainit pating hiyaga. Mao na nga Panginoon taghusay badlungan nimong bana ma'am para og doon sa mga proyekto nga tinuod at least modelanto sa kanyang panglihok diniyos. Mao. Hilo mo ta. Dini na tapos. Salamat naman ka na naman noon. Doon ako ay pasultihan. RMN